Sa lain na usab nga balita, ania kining Facebook live feed ni Gobernador Gwen Garcia mahitungod sa mga kalambuan. Taliwa ni ining krisis karon tungod sa coronavirus disease kon COVID-19. Maayong hapon ka natong tanan, mga pinalangga kung kaigsuunang Subuanon. Ania na usab kita sa atong inadlaw nga pagbalita kaninyo. Una sa tanan, murag magpahinumdum ta kay ako nakuratan Mayo na di ay ta karon. May 1st. O buton ta ko mo greet o Happy Labor Day kanatong tanan. Apan things are not back to normal, so padayon ning ato karon pakigbisog batok sa coronavirus. Ganina naminaw ko sa balita, doon na gihapon kunoy mga protesta apan online na lang. So adto na lang ipaagi ang mga kasumpo at tanan nga mga issues, concerns about our labor sector. Ari magrally sa Facebook ba? Pwede magrally sa Facebook? Ha? More than ever, I cannot overemphasize atong respetuhan border controls. Mao bitaw katong Abril 21, gistriktuhan pa nato ang border controls, gilimitahan pa nato ang mahimo nga makakross ngadto sa probinsya sa Subo. Gi-adapt kini sa dakbayan sa Talisay, gi-adapt sa dakbayan sa Mandaue ug sa lungsod sa Konsolasyon. April 21. Sama sa gipost ni Mayor Samsam, kining positive karon 33-year-old female nga taga San Roque ni anhi dinhi sa dakbayan sa Subo ni bisita sa iyang amahan Abril 18. Wala pa kaayo ba istrikto ang atong border controls even though we were trying very hard. Karon mas istrikto pagani hasta mga empleyado nato sa gobyerno nga dili nakip sa skeletal force, dili na nato maisyuhan og pass. Gikinahanglan duna gayoy kuptan nga skeletal workforce pass. Dili na tingali nako i-overemphasize pa nganong gihimo nato kini karon nga mag-border controls kita. Kay ani ana makita ehemplo sa Talisay tungod kay ni ari sa dakbayan sa Subo na exposed og positive karon siya na mismo positive na sad. Og nakapuno lang sa positive count, positive cases count sa dakbayan sa Talisay. Kining taga Linaw, Minglanilla, 31-year-old female kani. Anaa karon admitted sa Vicente Soto Medical Memorial Center. So this is as much mo pa lang ni ang atong nasayran kabahin aning 31-year-old female nga positive, another positive case sa Barangay Linaw, Minglanilla. Ang katong kagahapon nga positive case nato sa Barangay Linaw, sa Barangay asa to? Minglanilla gihapon sa lungsod sa Minglanilla. Barangay Tunghaan. Pakigni. Lower Pakigni kani nurse ni nga nagtrabaho diri sa Vicente Soto. Mao mangani nga muhangyo ta unta sa pangagamhanan sa Vicente Soto nga unta ang among mga health workers wala man may magdili apan alang usab sa kasiguruan sa mga kauban dito sa probinsya kung mahimo anhi na lang sila i-house usab dinhi sa dakbayan sa Subo sama sa gihimo sa mga pribadong ospital nga dili na muuli, dili na papaulion. Hangyo usab kini sa mga mayor kay lagi samtang muuli anaa kanunay ang risgo nga magdala sa sakit nga coronavirus ngadto sa probinsya sa Subo, ngadto mismo sa ilang mga pamilya.
Mao na nga duna tay pagahimuon usab nga executive order kabahin sa atong mga patients no nga magdialysis. Kay ang kadtong usa ka positive case nga gikan sa Daan Bantayan, actually nagbalik-balik na to dire sa Cebu City tungod kay aduna man siya regular dialysis sessions murag 2 times a week. And mao na usab ang kabalaka sa ubang mga mayor. Mao nang naghimo ta karon og protocols for all dialysis patients. I will be signing an executive order kung diin samtang nagpadayon kining atong ECQ ug samtang wala pagayoy kasiguruan ang tanan. Awhagon nato ang tanan nato nga mga dialysis patients nga mangita og kapuy-an usa dinhi sa dakbayan sa Subo. Kung mahimo sila muabang bagbalay o kaha, kung doon na sila mga paryente dinhi lang usa sila, dili na sila muuli. Kay ang gisulti sa mayor sa Daan Bantayan karon, ang tanan driver ron sa mga ambulansya, kung diin kadtong pasyente mo gigamit ang mga ambulansya pagpadung, paghatod dinhi, nya pagpabalik ngadto sa Daan Bantayan karon gikinahanglan i-quarantina. PUMs na ni sila kay in contact with a positive case. Wala na say mo apply nga driver sa mga ambulansya kay nangahadlok na. Busa muhangyo ta sa mga dialysis patients nga mangita og kapuy-an dinhi. Ug dili gyud mahimo ug dili makaya nga muabang og balay o walay paryente nga kapuy-an, atong i-convert ang atong Provincial Women's Center alang sa maong mga dialysis patients. So we wish for all of our mayors and our MHOs o city health officers to coordinate with us aron masayod ta ug pila ni sila kabuok. Ang pinaka ideal mao nga sila na mismo ang mangita og kapuy-an. Kadtong may kaya kamo na mangita. Ang kadtong medyo gyud naglisod mao nay atong tagaan og kapuy-an ang kining atong women's center og mag-provide puta og sakyanan nga mohatod ninyo samtang we will be instituting strict protocols sa inyong paggawas sa women's center, pag undergo og dialysis ug pagbalik na sab. That will all be contained in an executive order that we are now preparing aron sa pagtubag sa kapalaka sa atong mga kaigsuunan sa mga kalungsuran ug dakbayan. We are looking at the effectivity kay aron dunay panahon karon pa lang sayod ko daghan sa atong mga kaigsuunan nagtan-aw karon niining atong programa ang probinsya na moingon ko ninyo dunay panahon pangita na kining atong mga pasyente basin makatabang usab ang mga mayor gikan karon ato ni himuong effective Wednesday kanang Wednesday May 6 effective May 6 hinumduman ninyo nga sa atong executive order ato man gitagaag exemption ang those with pre-existing medical conditions apan adunay documentary requirements. Una, ang medical certificate. Ang ikaduha, certification sa local chief executive. Busa, tungod kay nabalaka karon ang mga mayor, kabahin niining sitwasyon sa syudad balik na pod sa mga dialysis patients labi na immunocompromised kayo ni sila. So ang mga local chief executives aduna na kamoy moral persuasion ani nila nga pwede ninyo ni sila makumbinser nga alang sa kasiguruan sa lungsod, kasiguruan sa kadaghanan
ari na lang usa sila, or else dili na mo maka-issue og certification alang kanila. So that will be how we will address the problem of our dialysis patients. Kagahapon, sama sa inyong nakitaan, nag-meeting usab kita sa tanan mga city health officers, municipal health officers, mga chiefs of hospitals, kauban sa Department of Health, pinanguluhan ni Regional Director R.D. Bernadas sa DOH. And ang atong naagrihan nga sugod karon, they should all be more active in case finding, aning mga ILIs nga kinahanglan i-harness pag-tawgon ang mga barangay health workers aron maningkamot ni sila sa pag-source out aning mga ILIs nga usab mas agresibo na usab ang atong swabbing. Ipuno nako ato usab na agrihan with DOH, no? Nagkasabot ta nga dili lang takutob sa ILI ug sari nga iswab. Hasta sad ang atong mga persons under monitoring, which as of April 30 or April 29, according to the reports handed in by our towns and cities, kapin 5,000 na ni. Busa, as I said, dili na ta mo rapid diagnostic test, kaning rapid test kits. Mudritso na lang tag-swab. Kay, I had thought nga kaning rapid test kit, iguro i-prick na imong tudlo, gawas na murabag pregnancy test, na anay resulta dayon after 15 minutes or 40 minutes, dili di ay. Kinahanglan di ay katuslukon. Kuhaan, usa kag dugo, blood sample, dadon pa ni ug laboratory. Unya, i-analyze pa ni. Usa pa magawas ang resulta kung ikaw ba positive. Dunay ka ng IgM ug IgG. Kung dunan na ba kay antibodies. But still, kinahanglan pa ni i-confirm og PCR, katong swabbing yun. So, we decided, mudritso na lang ta pagpaswab. Tungod kay further concern magud nako, kanira bang kuhaan kag blood sample, kinahanglan ra ba ng imong consent? And knowing very well nga ngadto sa atong mga kabukiran, how could we get that nga medyo kuan man kinahanglan makatuslukog dagom invasive gamay. So kaning swabbing, I believe di man ay kinahanglan, no, kay this is part of the protocol. Mao na ni nga mao ni ang atong direction, and this is with the approval of the Department of Health. I am aware that there are some members of the medical profession, in fact dunay usa ni tawag kaganina sayo kaayos buntag ni Dr. Yango nga ipakumbinsir gyud ko pagpalit ni ining rapid diagnostic test kay ipaagi gyud nato og RDT, no? For a time there, yes, I thought I would, but then I considered the cost to it, and I wanted to get an assurance. Makahatag ba mo na kog 60% at least accuracy, or mas may galig 70%. But dili man takakuha ana. And yet, human ni ana, kinahanglan pa man tag confirmatory nga RIS PCR, ma-confirm pa man ta. So, mudritso na lang ta sa swabbing. This is already the methodology nga naandan sa ug maupoy na trainingan sa atong mga midwives, and we will be more aggressive in the swabs nga atong kuhaon. Tagaan nato sugod Lunes, doon na nay quota ang atong tanan nga mga lungsod o dakbayan, because we wish to get a clearer picture o unsa bagayod ang estado sa probinsya sa Sugbo. Okay. Let me talk about kani usa
Ang tindahan sa Kapitolyo, oh, by the way, before I proceed, no, arisa ta sa report, no? We now have the April 30 report. Wa pa tay total sa cases ha, nga positive o in the entire island of Cebu. Okay, wala pa tay results for Cebu City and Mandaue and Lapu-Lapu. Ang ato lang ma-report ninyo nga sa atong mga ospital karon, ang sari dunay duha nga naka-admit, dunay usa nga referred o adunay usa nga namatay. Sa ILI sa hospitals, usa ang admitted, 7 ang giupapauli for home isolation for a total of 8. So, ang total ILI and SARI for April 30 is 12. Ang atong mga munisipyo o syudad, sa pagkakaroon, adunay total nga 5,136 PUMs. Total ILI for today is 57. Ang total cumulative total since March 23 as of today is of ILI is 1289. Total SARI is walay SARI for reported for today. Total cumulative SARI is 12 ug ang naka-undergo na og home quarantine 69,885. So mo kana ang total picture sa atong positive cases, ILI ug SARI sa tibuok probinsya sa Cebu. We also emphasized kagahapon how important it is to build up or boost the immune system with home remedies sama sa steam inhalation or kaning gitawag og tuob, kaning pag-inom o kahilad or limonsito, butangan og dugos or salabat. Doon natay na source out dito sa Alegria, dunay turmeric powder nga mahimo usab nato nga ipa mix with water o kaning mga it does not do any harm, no? Mega doses of vitamin C, lots of sunlight, labi na magsugod alas 7 buntag because that has vitamin D o vitamin A, kanitanan makatabang. So we will be focusing on boosting, no, atong strengthen ang atong immune system aron kung doon naman tay matakdan man ta kaya sa atong lawas before it gets too serious. Ato manotice ang kaning mga nangamatay immunocompromised na kadaghanan, doon na nay mga sakit daan. Pero kaning mga healthy individuals or even those that may be a little getting on in age, doon na nay edad apan kung way seryoso nga sakit ug unya healthy lifestyle atong we take in all the proper vitamins ug doon na tay gamayng sip-on o ubo magtuob ta kadaghanan ra bas mga millennials wa na makaila unsay tuob. So kung ano na paaso ba tabunan ang mga lulog-lula ni ini nahibaw gyud, it will not do any harm. So we will be focusing on that. Aside from aggressive case finding, of course, aside from aggressive testing through the swabbing and PCR nga test. Let's proceed to tindahan sa Kapitolyo. We have updated pictures as of yesterday dito sa lungsod sa Alegria o maayo kaing ka-arrange dito. I think
Dito ni gibutang sa may Heritage Park. So very accessible. Lungsod sa Alegria. Now you also have sa Alcantara. Naka-arrange na dito ang mga basic necessities, basic goods, o natagaan og chance ang atong mga kaigsuonan nga makapalit sa barato kay gidiskwintuhan man ni nga mga canned goods, kape. Of course, ang labi importante ang bugas nga di nakakapalit og sama ka barato per kilo. NFA rice ni, but tag 22.50 ra ang kilo. Dito sa lungsod sa Tabugon, makita nimo maayo ang social distancing gyud or physical distancing. Dito sab sa Tabuelan, which is mura og ilaning gikuan tindahan on wheels aron katong mga taga-bukid maglisod og kanaog dito sa poblasyon, sila nay nihatod dito sa atong mga mountain barangays sa lungsod sa Tabuelan. So mo na atong report alang sa tindahan sa Kapitolyo. Kudos to our mayors o ang atong mga opisyales sa pakikpartner sa province of Cebu. Niining tindahan sa Kapitolyo magpaalkansi alang kanimo. Naidaghan pang muhangyo nga set up ko no. Unta pod kay wala sa ilang lungsod ang akong awhag ninyo, hangyoa inyong mayor. Padungga sa inyong mga pangaliyo po aron maluoy ninyo tindahan sa Kapitolyo alang kaninyo. Mo report ko ako sad isunod dito sa terminal ang atong bagsakan. Nakay pictures? Ha? Bagsakan Center, wa kay pictures? Wala. Ay, thought inyo nang gisod. Wala. I am happy to report sa atong, pangitara ko itong report sa bagsakan, be? Sa atong bagsakan nga ubay-ubay na ang nanghatod dito. Gani, ang karkar ni hatod naman dito sa wa mo ano man ni gisod. Wala pa taki. O sigon sa feedback sa labi na sa mga pumapalit pod ang katong mopalit in bulk, nalipay kay sila kay wa nay samok, dili na madugay unya diretso pag abot karga dayon. So kung kanina lang unta, if only para sa convenience, I hope nga tuan na tanan dito mong hatod gyud. Labi na kay sa giingon ko na lisod na kaayo og adto pa gihatod sa Carbon or adto sa Pasil. Kating usa nga ni claim nga taga Talisay siya, taga Suba Pasil baya ni positive. Mao na nga ako sad pasalamatan naglisod kaning 20 foot. Ha? Ano sa to? Kaning refrigerated container. Wala sad ko katagain nila. I thought nagstorya mo ni ko ani Paglatag Ayan, niyan kuan. katong Facebook. ni Roldan. Wala sad, wala. Gahapon pa man ni. That's gahapon. Wala Gahapon. na sa nurultan. I'd like to thank karon na ana sa it's there lagi kay giload lagi na. Kuan. Pasalamat ta, doon natay duha ka 20-footer refrigerated containers nga gi-donate gikan sa Department of Transportation through the Cebu Port Authority. And magpasalamat gyud ta sa musunod nga maugayoy ni facilitate sa pagpa-release o pag-install ni ining duha ka units nga 20-footer containers refrigerated ni. Di ba kamoy nagstoryahay? Wala dili. Nobody gave it to me.
Ako na lang screen. Diya, oh. Abi man ito na kong teki na mi, pero nibalik mi sa among pagkamanual. Diya ra ay. O ni, duha ni kabuok na akaron sa South Pass Terminal. Ato ni ipagbutang on standby just in case do na tay products nga pareha sa mga utanon o kaha, mga isda nga dili dayon makuha. At least do na tay kabutangan ni ining mao nga mga produkto. So we would like to thank atong General Manager sa Cebu Port Authority, Mr. Leonilo Miole. Salamat kaayo, GM Miole. Ang atong Port Manager sa Cebu International Port, Mr. Rene Antonio Bacon. Thank you. And ang Section Head sa Utility Section, Mr. Romeo Sevilla. So, salamat kaayo kaninyo. Atong GM Miole, atong Port Manager, Rene Bacon, and our Section Head, Romeo Sevilla, sa pag-facilitate, sa pag-release ni ining duha ka 20-footer nga refrigerated containers. Kaistorya kong sugbusog o wakod. Gahapon, ang atong deadline for the submission of entries sa sugbusog, Subuanong busog, luwas o himsog, nilapse na kay up to April 30 man lang. O I'm happy to tell you, asa na itong report? Over 8,900 ang entries. Ang tanan nga mga lungsod ni apil o tanan nga mga dakbayan. Ang 7 ka distrito nang apil ni tanan, ang 7 congressional districts. Ang tanang lungsod sa muingon ko ni apil na ang Malabuyok o ang Pilar. Apil na sila sa Sugbusog. Ni anhi dinhi gikan sa LGU Pilar, kamote si Konsihal Ray Kalumpag to inform us nga dunay 300 households ngadto sa Municipality of Pilar nga musalmot under the backyard gardening category. Nalang ko i-take up sa atong Subo News ba? Say mo tan-aw magud ko ani. Kay may mapud nang may baw ko labi ng mga comments aron naputay feel ba unsay huna-huna sa katawhan. So ato ning gitan-aw ang kaning entry sa Sugbusog diri sa atong Subo News. Unya dunay usa nga ang pangan si Fernando Jr. Fernandez. Naana ninyo picture? Ingon siya, asa busog gigutom ang Cebuano. Pili ra hatag sa sak ayuda mga city ug municipality kulang gahilak ang Cebuano kagutom. Hope na a miracle manormal ang tanan para naa challenge pangkwarta kakaon pamilami dili puro noodles ug sardinas nga 2 cans ug 1 noodles. O 2 cans and 1 noodles. Kini di ay si Mr. Fernando Jr. Fernandez. Taga Cebu City man di ay ni siya. Adto ta ni siya mo reklamo sa Cebu City. Nagigutom siya kay nagyaw-yaw man ni siya nga asa kunoy busog wa man di nga di ni mahibaw mo lagi na ba mo komentaryo kadayon wa ka kibaw unsa na imong gikomentaryohan kasi gigutom lang tingali ka adto so pasayloon ta ka abot na tingali sa imong ang kagutom pero medyo himsog-himsog pa man ni imong itsura. O, Mr. Fernando Fernandez nga self-employed, lives in Cebu City, from Cebu City. Unya, magyaw-yaw ka o usa ka programa sa lalawigan sa Subo.
kung gigutom ka kay gikuwangan ka sa duha ka kilong bugas, unya duha ka sardinas ug usa ka noodles kay maura na imong nadawat, di gyud ko katubag ana. Ang sulti ang barangay kapitan nimo nga barangay sa Dakbayan sa Subo. Unya kanisang Subo so, di manibahin sa paghatag ninyo nalang gyud bugas, sardinas ug noodles. Mo lagi komentaryo ka malang dayon. Bahin ni sa pagtabang ninyo nga motabang mo sa inyong kaugalingon. Nga samtang kung tinuod mo nga nisunod sa patakaran sa gobyerno na aramos balay, gawas og nagsuroy-suroy pod ka. Kung naara ka sa balay, pasin kung doon na kay asawa, di ara ba kay anak na may imong picture oh, ay ngunit mo siguro ning anak. Oh. Pasin makatanong mo, pero dili wa man nilabot sa Cebu City kay di man ni under sa akong jurisdiction. Libre ang seeds ani. Kugi ra gyud. Nya kanang uban mo bitaw gibasa na nako nay mo ingon mo na mingo may tubig oy daghan kay mo magamit ang kinilis sa bugas ang kanang hinugas sa isda ang tanan ninyong ang katapusan ninyong sa paglabada magamit pa ang tubig kung tinaw-tinaw na kanang mga tubig nga inyo ra ta ilabay pwede na mo inyo itubig pero Mr. Junior Fernandez nga igutom makaha ka kung taga-probinsya ka ari ako dire sa akong office ako mismo muhatag gikan sa ako gyud bulsa para ipalit nimo bugas kay nagikuwangan ka man sa duha ka kilong bugas duha ka buok sardinas ug usa ka noodles nga imong gidawat ari ako kung taga-probinsya ka pero kung taga Cebu City ka ay lang sad kay masuya in town ang mga taga-probinsya nga maoy akong constituents. Okay? Nya sunod ba mo komentaryo ka? Una-una o find out una ha? Unsa na imong gikomentaryohan kay nagpakita lang gyud na imong komentaryo nga wa gyud kay hanaw ug unsa nang subuso. Busog ra imong nahuna-huna kay basig ang imong kagutom niabot na sa imong ay noon, gigutom yung ka, bisag taga Cebu City ka. Ari, ano lang ko, maluoy kay kunin mo. Ari, ako, bisag taga Cebu City pa ka. Itabangan ta ka. Ha? Okay? Sunod lang. Klaruha usa. Unsa na imong komentaryo. Unsa na imong gikomentaryohan. Ug ayaw ko apil-apila anang social amelioration. Kanang SAP, Social Amelioration Fund, or SAP, or program, kay DSWD na. So ayaw ko i-appeal. Labi na kay kung taga Cebu City ka, ayaw ko apila. Kaya wag ko jurisdiction nimo. Okay? On the other hand, nakadayeg ko ni ini ni ipaliman ni nimo imongan good. Kung imo basahon Nilram Etrazalam pero murag Marlene Malasarte ni. Nakadayeg ko niya kay gi-post gyud niya. Mao na ni ang ilang abot. Na ingon siya ay. Ilan ning tanong gyud, nananong gyud ni sila. And congratulations ko padagko ra ba kaayo sa lettuce. I hope taga-probinsya ka, Marlene. And I hope kung taga-province man ka, ni salmot ka ni ining sugbusog. Kay sama sa giingon ko, doon naman tay premium per household. Sa matag lungsod, pilion ang best household sa backyard gardening, doon na premium. Ang best household sa containerized, katong walay dakong yuta, pwede ra ibutang og mga containers, baril, baron, o kanang mga planggana, o unsa lay magamit ninyo, mga katamnan. Lain pod ang premium ana. Ug doon na sa tay, premium alang sa distrito. So, katong mga munisipyo nga nahilakip ani nga distrito, ang mga winners adto magsangka na pod para sa best na pod household sa district level. Apil sad ang best purok. Kaya na sa tay premiuhan per municipality nga purok unya isangka na sa uban nga mga winners ni ana nga district. Unya ang winner ni ana nga district mo na isangka sa tibuok province.
pito na ni, pito ka districts. Doon na tay premyo ni ini. Dili usan ako i-announce kay gusto pag yung kong i-encourage mo, mananong yun mo. Kay total para man ninyo. Dili man ni para inyo ning ihatag sa probinsya. Makatabang ni ninyo para ni sa inyong kaugalingon nga gamit, makabaligya pa mo kung manubra ang inyong abot. And libre ang seeds ani. Nagsugod na taron og apod-apod sa atong mga entries na niabot na og almost 9,000, murag 8,993 entries tanan sa household, backyard, and containerized categories o sa purok usab nga category. Ikaw, Mr. Duha ka kilong bugas, lain din ni Mitsura no, og nakabungot ka ugwa. Gikuan na go, gi-edit na. Di-filter. Bungot, abi man ako puto. Kuan. Di ka ka-appeal kay taga Cebu City man ka, sorry ha. Pero gigutom gyud ka arian na lang ko. Ha? Okay, kita ta dire. Lunes ari ako. Ang mga alas 11 sa Udto, ari ako ha. Fernando Fernandez Jr. Sige. Okay. Aron makatabang man lang ko bisag ako'y imong giyaw-yawan nga dili na nako sa ng imong kasuko. Okay? Magpasalamat karon sa atong mga donors. Ug mao kini ang sunod. Ang Cebu Far Eastern Drug Incorporated, kani ba nag-order unta ko. In fact, gipirmahan na nako ang PR ani. Nga kana bang head cap nga tag 95 centavos ang baligya nila. Palit unta ta og 40,000 kay gamit kini sa atong mga ospital. Pero pag deliver nila, wa na sila magbabayad. Mo nang natadyo kay ko ani inyong gesture. Cebu Far Eastern Drug Incorporated. Salamat kaayo sa inyong donation. Dako kayo ni gamit sa atong mga doctors and nurses sa mga provincial o district hospitals nato. Lakip na RHUs kay panagaan man sad nato. Ang Sebeco 1, 2 and 3 2,000 pieces infrared scanner. Nooy, pataka man lang mo. 200. Dili ni 2,000, oy. 200 pieces ni nga infrared scanner. O 6,000 pieces nga face mask. Hinimo ni nilang face mask. Sila gyud nagtahi ni ini. So magpasalamat kayo po si Beco 1, 2 and 3, Father Paking, special mention. Salamat kaayo sa imong gihatag nga virgin coconut oil para pud sa akong amahan. Ako nang gipahatod ngadto sa akong amahan ug nagpasalamat siya nimo Father Paking Silva. Daghan kaayong salamat. Salamat usab sa atong mga managers sa Sebeco 1, 2 and 3. 200 pieces nga infrared scanners ug 6,000 pieces face mask. Ang Socor Construction naghatag og 105 packs of 500 ml bottled water. Chowking Guadalupe naghatod og 50 ka packed meals. Kani sila ato ning gipang apod-apod sa mga checkpoints sa nato. Inubanan sa walay undang nga packed meals usab na nagagikan sa MSY Warriors. Ubos usab dito na tanan gihimo sa komisary ni Joel Del Prado. So salamat kaninyong tanan atong mga donors. Salamat mga subuanon sa inyong mga kasing-kasing nga bulawan nga karon nag-aghat ug naghatod naggusto kaninyo sa pag-donate na aning mga gamit kaayo, pagkaon o mga protective
equipment. Any questions? Let's go. With regards sa katong nag-positive nga mga OFW group, what was reported was that this will be just the first batch of trips that will be traveling to Cebu. What are your thoughts on that, Gov, nga na pa incoming mga batches? Yeah, I'm glad you asked that question. We know nga daghan gyud kaayo karon mga OFWs nga nanguli na gani. I think karon pa lang mga over 16,000 or 20,000 na ba ang naa sa Manila. Kay mao pa man ang protocol, no, from the country asa sila anha mas Manila tugpa usa usbon ako kanang uban bang sige hangyo nga ako ipahigayon ang flight di ka Singapore pareon Cebu. That's not the protocol, okay? Dili ako mo oy naghimo ana nga protocol. Agi gyud mo sa Department of Foreign Affairs kay i-arrange man na. Now, for a long time kibaw po nga lisod kaayo nato. Panahon nga mauli na ni sila. Nga kinahanglan mo uli na sa ilang mga probinsya ug daghan tag OFWs gikan sa Cebu. My first instinct unta to was di lang na nato dawaton. Apan on the other hand, ug imong hunahon dako kay ni sila contribution sa diod, no, sa atong ekonomiya. Nagsakripisyo ni sila sa laing nasod aron lang makahatod og maarang-arang nga kinabuhi sa ilang mga pamilya, nakatabang gyud sa atong economy mismo. Mao man ni ang economic driver of the Philippines, ang atong OFWs. And mga Cebuanos magipud ni sila. Mao na nga nihangyo gyud ko kung moabot ng panahon kay ang protocol sa dito inigabot 14-day quarantine mo gyud. So ang akong hangyo moabot mang panahon nga inyo na nang ipadadiri. Ang ako lang gyud unta hangyo i-test usa na sila. Katurang ni test negative mo inyong ipadadiri. And upon arrival here, again, kinahanglan, i-quarantina usa ni sila sa OWA. And mo nang nasunod ni ining first batch. It's just that, since rapid diagnostic test ang ilang gigamit, apparently, mga over 800 ni punta nga kanang isakay na atong barko nga to go kay para sa Visayas. Dili lang ni ngari sa Cebu, pero sa uban usab nga mga probinsya. Ang nipasar 200 kapinra nga maoy gisakay 232 man tingali to nga maoy gisakay sa to go. It's just very good nga pag-abot dinhi gi-establish na nato nga protocol nga i-test pud sila. But this time ang gigamit nato katong PCR gyud katong swab ba. I-swab. And mao na ron 5 ka buok nga muuli. Unya, after 14 days, unta, ngadto sa laing-laing nga mga lungsod sa province, were found to be positive. Of course, karon i-quarantine. I was told, nga dura na po untay laing nga batch, nga dadoon din ihatod na po. But, nag-usab ang protocols nila. Instead of the rapid diagnostic test, nga gamiton PCR na. So iswab usa sila dito. And para nako, even though dili gyud pud na 100% no nga accurate ang PCR, it certainly has a higher level of kanang accuracy in determining whether or not this person is COVID positive. Mo gihapon, we've established that protocol. Kung moabot ni sila, kung pasar man nga positive, nga negative sila sa swabs, sa PCR test dito pas Manila, and having undergone 14 days quarantine, pag abot dire ipa-quarantine na sana nato. And PCR again. And of course, PCR na punta. Kay ang ato ana, prior to releasing them to the towns, we have to be very sure nga they are
negative, no? We already have the complete list sa mga manguli puhon after 14 days, and we will be informing the mayors nga mo expect sila nga mauni aron makapangandam sad, because I believe pag abot ana nila i-quarantine na sad na for 14 days again, and again subjected to swab. So this also emphasized, Gov, that your direction to use PCR instead of the rapid diagnostic test. With what has happened nga, negative sa Manila ang RDT, and then here, positive di ay sila? Well, dili man ko gitawag nila og expert, but I'm just basing even my own decisions on targeted mass testing on my own observations. As I said, I had initially opted to go for this rapid diagnostic test, but largely because medyo lisod kaayo pag introduce sa atong culture dito sa probinsya nga uslukon ug dagong nya guwat usa ka mga 15 minutes kay i-extract pa ng blood, isud pa kuman dadun pa na og laboratory nga accredited unya adto pa dito. It's not immediate dili immediate ang resulta. Nakoy mga relihiyon nga. Nay mga relihiyon nga dili mo ang sa ba na? Seventh Day? Or Jehovah, no? Oh, so, mo nang I opted for the swab. Kay, mo naman ni atong na andan. Plus, considering di man po immediate ang result, then we might as well wait sa resulta sa PCR. Nga ikaduha, kung ma-positive man good ka, kay lagi kuan, mapakita mo kuno ng positive ka, positive, ipa-confirm pa man sad. Yes. So, that is the latest that we got also from Marina, nga nagtawag ang regional director dire nga doon na unta to'y advice nga doon na po yung next batch. But, nausab ng protocol, kinanglan instead of ang RDT, ang kuwan sa ilang gamiton, Swab. ang swab. Ah, Ang kadtong mga cases gyud, which are very few and far between, kung doon na may namatay, that was because immunocompromised na. Even ang katong namatay gikan sa Daan Bantayan, apparently had a heart attack diri dapit sa kuan na Bugo. Nagsakay naman tong kuan. Oh. And then ang katong 17-year-old sa Karkar mausad. Doon na ba existing nga mga conditions. So and sigon sa atong nakita, most of them tungod kay dunay history of travel diri sa Cebu City. So, how do I describe this now? First of all, I would ask all our mayors not to lose hope, no? Nga maningkamot gihapon kay makita mo pud ni nato ron nga sa ilang paningkamot wa tay nakitaan nga local transmission. It's possible nga na diri na nakuha usa, no? As of now, wa man tay, we cannot conclusively state that there is a kanang local or dito gyud nakuha kay kadaghanan ay history of travel diri. Now katong 5 gikan sa mga OFWs, ang kadtong atong CPDRC inmates, that was because we had a nurse nga taga Sambag nga wa mo patuo, miuli mo balik kay wa man uta, wa man tay dalaw. Ang tanan mga guards stay in, wa na magidunta to, pero katong nga nurse nga positive. Now karon we have this positive cases pod. In fact, some of them murag medyo wala na gi-isolate na madaan tungod kay dunay murag i-consider nga ILI, pero ang uban na wa na yung mga symptoms, no? So it would seem nga kanang ang nahitabo nato ron sa mga lungsod nga dunay positive case, that is because of a possible infection nga nakuha gikan diri Cebu City kay kadaghanan dunay history of travel to Cebu City. So
I am just calling on our mayors, padayon gihapon sa inyong very, very strict monitoring. We will be even stricter with our border controls. And of course, I am also calling on all of our mayors now. We met with our municipal health officers, ang inyong mga city health officers. Let us focus on boosting our immune system sa mga constituents. Kung mahimo, nagpa-distribute na tag mga vitamins sa atong mga barangays, punan ta pa na. Let us encourage this, no? Na may daghan limonsito, na may daghan luya. Unya, mananom ta. Let us take advantage of what is there. Di man kinahanglan mong gastong dako, na araman, sunlight is free. And yet, that's vitamin D. Naidaghang limonsito. Naara mismo sa, pwede mo katanom po mo. Na ay luya, pwede ta sa labat. Kung na ay medyo naglisod o napingot ang ilong o giubo, dali ra kay ng tuob, mga millennials di kibaw ani, pagpabukal og tubig, butag planggana, unya butangi og tualya, steam inhalation ba 3 times a day, gargle with water and salt. This is daghan kaayo. I know that there are those in the medical profession that will put this down, but as I said yesterday, ang Hippocratic Oath sa mga doktor, first do no harm, and this does not do any harm. Because you can do this anyway, maski wa kay sakit. Kung gusto ko mo inom dahil kay lada, or kanang limonada, kalamansi juice, gusto mo inom og daghang vitamin C, we can do this, why not? Kanang salabat, makapanindot pa na stingo. May daghan gusto mo karaoke, pero bawal ang karaoke ha. Nasa akong executive order. Let us focus on wellness. And this is also with the agreement ni Regional Director Jimmy Bernadas. He himself is a keen believer in the wellness program, no? Nga it's not just kay magsige ta take in og mga chemicals produced by this huge pharmaceutical companies, which after all ang usa ka tabletas unsa kaha na nga mga chemicals na adiha, which could possibly I don't know, why don't we go natural? Kaning atong mga tried and tested home remedies, sukad pas panahon sa karaan, mao naman ni gihimo. Ana ta, total, I'd always also been an advocate of heritage, and this is part of our heritage. Kaning atong mga kinaraan nga mga pamaagi sa tratar o sipon, ubo, o pagpalig-on sa lawas. So, daghang salamat. Og mao kadto ang mga balita sa Sugbo. At tangi sa sunod nga higayon ang lain na usab nga edisyon sa among paghatod kaninyo sa mga kalambuan gikan sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. Ug alang sa dugang nga updates, i-follow ang Sugbo News Facebook page. Kini si Paula Mendoza. Daghang salamat. Ug mabuhi ka Sugbo, mabuhi kitang tanang Sugboanon.